Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa atong patron San Vicente Ferrer ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod na kining atong umaabot nga midterm elections. Mga pila na lang kaadlaw. Bernes, Sabado, Domingo, Lunes, 4 na lang. So hinaot unta nga magmalinawon niya mahimog yung kasaligan, honest nga pagkahimo. Yampo nato ang ato mga COMELEC officials nga magbuhat gyud sa tinud-anay sa ilang mga katungdanan, labi na gyud sa pag-secured sa matag baluta, matag boto sa mga butante, pinaagi sa ilang mga COMELEC rules nga mapatuman sa Dios nung paagi. Ug ang atong mga kandidato nananagan karon sa lain-laing posisyon mahimo untang Dios nun og kasing-kasing anaa kanunay ang pagkamapaubsanon nga mudawat sa unsa may ihatag nga suporta sa katawhang Pilipinhon. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo, sila nga nagsigig padayog palit og slots nato para sa ato mga proyekto, hatagan untas Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. O ang ato sa dinhing giatiman nga masakiton kadto si Rocco Leo Madena Iyangan sa nahibaw-an ako kagabi nga ato parong gihaya atong iampo ang iya sang kapahulayang dayon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita makagagahom og tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy niining mga adlawa kanusa nasayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kangitngit sa kasaypanan aron mas malig-on kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuuran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, lakaw ngadto sa habagatan didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala na gamita. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal og tesorero ni Candace, rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios
ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtua ug abayi ang karwahe. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug hidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaías. Unya, nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon ako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako? Og iyang gipasakay si Felipe sa karwahe o gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan ang iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, sama sa nating karnero nga dili gayud motingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya o gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan. Kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang hisgutan sa propeta niining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon, ulain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus, sugod gayud niining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig, ug ang opisyal miingon, ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe, ug silang duha nanaog ug miubog sa tubig, ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe, ug wala siya ikita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod, hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibok kalibutan mo singgit, unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibok kalibutan mo singgit, unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daykan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan, isinggit sa makusog ang iyang kadayganan. Iyang gihatagan o kinabuhi ang atong mga kalag, o wala niya itugod ang atong mga til madalinas. Ang tibok kalibutan mo singgit, unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatiya karon kamong
madlukon sa Dios. Samtang akong itugan ang iyang gibuhat, alang kanako. Sa pagpuyong nako kaniya, diha sa mga pulo. Ang pagdaig diha sa tumoy, sa akong dila. Ang tibuok kalibutan mo singgit, unta sa kalipay ngadto sa Dios. Dayga ang Dios nga wala magtinguna kanako. Sa akong gipangayo o sa iyang kaluoy, ang tibuok kalibutan mo singgit, unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Palausag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang motuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamigawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa paan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang paan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining paan dili gayud mamatay. Og ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus nga gitawag natog manluluwas, mideklarar nga dili gyud ta makaduol niya gawas kon madani na ta or danihon ta sa amahan. So, kini diyang tanang nanimba karon, nadani ni sa pulong sa amahan. Ilingiyay mong tupad, na unsay nakadani ni mo, ni simba man ka. Unsay nakadani.
na pasig na dani ramos pari. Usahay ra ba kita ang makadani na to ang pari. Nya og bati gani ang pari, di na ta musimba katug man ta ng pariya. Nya ang pari gani mo misa, may gani nimba tagi si Padre ron. Ambot og part baka na sa pagdani sa amahan. Part na dili. Dili? Ambot lang. Ang makadani gid unta nato mao ang pulong sa amahan. Sama aning Yunoko ga basa siya pulong. Iwa siya kasabot. Kay lisod baya sabton ang pulong sa amahan. Parihara gud ang atong mga ginikanan nganong malatusan man ang anak. Tungod kay di kasabot sa pulong sa amahan, yawa sad kasabot ang amahan nga galisod sa daig sabot ang iyang anak. Para nang ayaw kanaog, balay na mo sa una na may hagdanan. Ayaw kanaog or ayaw gawas, mo ana man ang ginikanan. Nya kay ang bata gusto magyong mo gawas, kay mao man sa nahilig sa bata. Adto magin magduwa as gawas. Karon hinon di na kay magduwa as gawas basta naalay cellphone, naay computer, anha na lang na sa sulod. Basta kung siya tong isulti, dagko na ta, dili na maoy ganahan sa bata. Ang buhaton sa bata, dili sad maoy gusto sa tiguwang nga ginikanan. Mo na magkabangi gini. Unsa may sunod buhaton, aron madanita sa pulong sa amahan, kinahanglan dunay mopasabot, dunay motudlo. Mo nang niingon diri si Kristo, giingon sa mga propeta nga ang tanan tudluan sa amahan. Mo na kadtong Yunoko, gabasa siya, wa siya kasabot. Ang Espiritu Santo mitudlo ni Felipe usas mga tinun-an ni Jesus nga iyang duolon kadtong nagbasa kay nahibaw ang Espiritu Santo nga wa siya kasabot. Og si Felipe nga nakasabot adtong iyang gibasa, maunay ni explain niya. Og diha siya nadani og miduol siya ni Jesus. Og unsa may pagduol niya ni Jesus, ang bunyag. Di siya bunyagin ako sa ngalan ni Jesus. Lingay mong tupad, ing na nabunyagan na ka? Ing na, nabunyagan? Naara ba taro'y gihaya diha? Nailhan na sa ngalan nga Roko. Wa di ko ka-check anag nabunyagan ba na? Kay pag-abot na ko diri, nag-wheelchair naman na siya, niya magsigig inom o kulapo diri sluyo, kuyog atong iyang barkada nga nauna sad niya kamatay, kasi nga na to. Diya man ito yung murag bata-bata, jutay nga, mo si iyang barkada. Niya kausa, nanganhi na silang duha, pulos hubog. Ang nagduot sa iyang wheelchair, hubog, siya sang gasakay, hubog. O niya, niingon, pader, mangumpisal mi. Niya, ako lang sang ipakumpisal. Hana, to na ako magkumpisal, musimba na diha, usahay. Pero kasagaran, ari regis siya sluyo musimba. Tapos luyo ba, daplis karsada. Niya na siya maghigdaan, ana dihang mga lain-lain lang iyang diyan ang budiga, diyan ang luyo. Usahay, anak ra siya sa may simento, tabunan lang o gamayng habol. Usahay, karton ra ihitabon. Haron lang siya makatog. Kaya wapa masad mauliis kahubog. Hangtod, naguba na tong iya dihang gihigda-higdaan. Nisulti siya, ngawa na siya kahigdaan. No, to tong gihimuan diha kwarto, mga 2 ka tuig na sana siya diha. Kapin tingali, anang kilid sa atong kuan. Mao na ang iyang kinabuhi, hangtod namatay siya atong nihaging adlaw. Ya kagabi pag-adto nako dito, by the way karon na nato ilubong ugma. Ang atong misa dinhi alas 8:30 sa kanang buntag. Si Cafe Pipito katong siya pay kapitan, matod pa niya kay siya matoy kapitan pag-abot ako diri, kaduha na niya gipalitan og lungon. Nya wa madayon kay maulian man.
Ako sad kaduha na sa nako siya gihilugan, diyan gahingutas na nagkausa diya akong gihilugan, pagkasunod adlaw gainom naman sa kulapo dire. Nya diha na sa sunod na lisod na sad, ana roko pa dir, galisod na gyud. Ako na sang gihilugan. Na pagsunod si mana naglakaw man diha ga wheelchair gana ko asa man kay siya standby ko dire pa dir. Inom na sa kulapo. Adtong mga niaging mga adlaw, pag ingaw nila pa dir roko bag murag galisod na nako si Father Red mo adto kay ug ako nang hilugan basig mo inom sa nagkulapo dire sa loyo. Ako basig epektibos pa dir Red. Hilugang pa dir Red pagkaugma tigbak na yan. Epektibos pa dir Red. Pero nakalimot kong pangutana kay pag istorya na mo diha 7 anyos ko no naabot diha spear sige haghapak sa mga bata kay ang iyang istorya ang iyang ginikanan gihurot nito patay sa NPA nya nakadagan siya pagdagan niya ditso siya ngadto spear pasok siya dito sa barko abot siya din ni Cebu nya gisagop-sagop siya to kasi nga nato timyo ano to pulis mo siguro to punyong gisagop siya ato kay naluoy siya nga dito spear sige hapak sa mga bata og lapok nito bato gikuan bagi bully og maayo ba kay wa antay kalibutan hangtod nagtubo na dinhi hapit kuno tanan dinhi mga pamilya dinhi na alagaran anang roko nya kay lig-on magay naglawas nya namtoy drama sa unang roko ang batang bato ginganlan siya roko pero ang ningon to ang katong unang abutan na niya nga nisulti ko na nga liyo iyangan pero asa sila kapangutanag na bunyagan ba basta paghangyo niya nako akong butangan niya sige mo antikag kwarto lipay kay siya niya ingon din siya pader pwedeng butangag CR ako sang ibutangag CR siya pwedeng butangan o kanang katri sad pader mo ansag katri butangan sad untag kanang hugasan pa dir ba kanang lababo ana nya nasa lutuanan na para butin nasa sa mga demand ana nya pagsunod din siya pwede na ay radyo pa dir kay maminaw ko og kaning kuan kaning mga drama mga music palitan sa pagsunod sa dingon siya wa man say altar diha pa dir pwede butangag altar kay para sa kumakaampo-ampo butangan sa dito natog altar ya katusad si Anhing katubang din hinato katong foreigner ba si Sean partner man to sa kulapo ang kang Sean Red Horse ang iya kulapo sige nilang kasuod diha kay diha man sa to Sean dinhi man sa to maghigdaan na sa ato nag duty kaning gipalitan siya katong kusog-kusog na sound na nagyoy bluetooth na ambot buhi pa ba sa katusyon ron namatay na ba yang best friend dito nibalik naman to ngadto sa UK so mao ni akong gihunahuna nga what ambot og nabunyagan ba to pero i-presume lang nato nga nabunyagan nakadani niya ang simbahan ni Rocco dinha siya mag-standby sa simbahan ngano man kay nakabenepisyo man siya sa simbahan na siya ay madawat ba pinaagi sa iyang pagpaduol sa simbahan anas luyo istorya siya spare nakabenepisyo siya bisag kita bisag kamo nianhi mo dinhi kay nakabenepisyo nakabati nakasabot og nakabenepisyo mo sa hatag sa Ginoo pero kinsa may nakahatag nato og benepisyo ang mga tao sad nga nagsunod sa Ginoo sama sa Eunuko nakabenepisyo siya ni Felipe kay si Felipe nagsunod man sa Ginoo nagpadiktar sa Espiritu Santo kay ang gamiton man gud sa Ginoo aron makakita tas iyang presensya bisag wa ta kakita ang mga tao nga makita labi na gining mga leaders muna iampo nato nga ang atong leader sa simbahan karon nagsugod naman ang conclave kanang conclave mao nay meeting sa mga cardinals
nga magpili og bag-ong Santo Papa. So nagsugod na sila karon. Mga 133 kabuok cardinals, tulo gikan sa ato, si Cardinal Advincula, Cardinal Tagle o Cardinal David. Mao na sila na-appeal ron dito. Unya magbutasyon na sila. 2/3 of their number kinahanglan, at least 2/3 mao na mo butar nya inig. Kabutar na nila usa ka bag-ong Santo Papa, kanang 2/3 na ila din ang paasuhon ang kadtong sa Sistine Chapel, ang iyanang murag panghaw dito, ila din ang paasuhon og puti. Unsa sa nilang ibutang amo puti ang aso dito. Kanya kung dili gani inig human nilag butasyon di kabot og 2/3 ang ilang sunogon man na ang ilang mga balots, inig sunog ana itom nga aso ang ilang pagawason. Nya magampo ang mga tao. Kita karon giawhag ta tibuok kalibutan nga Katoliko, magsugod na tag-ampo nga giyahan sa Espiritu Santo ang ato mga cardinals, ang mga voting cardinals. So magampo ta aning mga panahon na karon aron mapili ang Santo Papa. Wa na sila'y campaign, ang ilang mga cellphones, ang ilang mga contact to outside world ikat na. Mura na sila dito gipriso nga wa na sila'y communication to outside world ang mga cardinals hangtod nga mahuman ang butasyon. Dili para sa ato nga portigyong sa mukas atong daan tungod anang campaign. No, pero sagdi lang kay lahi man simbahan maning ato. Pero ang gikinahanglan gihapon nato magampo ta para sa eleksyon nga magiyahan unta ang kasing-kasing nato mga tao. Nana ba mo'y napilian karon? Nana, kinahanglan karong mga adlaw na mo'y napilian, ilista daan bunga sa inyong pamalandong. Arriba ko sa mga line-up sa Team Marcos o Team Duterte o Independente. Ana, gikan sa senador, 12 ka senador ang atong pilion, usa ka gobernador, usa ka congressman, usa ka vice-gobernador, usa ka mayor, usa ka vice-mayor. Pila na ka board? 2 ka board sa province o sa konsehal. 8 ba na? Inana. Ilista na daan. Kay niya ampu maubagid ni na may mga options diha. Galisod ka. Click lang sa Google. Candidates sa pagka-mayor. Diris liluan. Gawas na. Candidate sa pagka-gobernador sa Sugbo, naasa na. Mga kandidato sa senador, naasa na. Kita din 5th district man ta. Andama daan, ampui ba? Ayaw padalaan ng storya lang, ampui. Kay mutudlo man na ng Espiritu Santo. Aron ang ato mga leaders nga makuha, kadtong tinudlo sa katawhan. Nya kay naaman ay ginaingon ang tingog sa kinabag-ang katawhan mao say tingog sa Ginoo. Vox populi vox Dei. Mulaom ta. Simple majority man ang ato nga gi-follow ang sa Santo Papa 2/3. Unsa man ang 2/3 sa Santo Pa kun 100 kabuok ang mobutar, kinahanglan ang mudaog nakaangkon og pila may 2/3 sa 100. Basta mo kibaw? 2/3 ba sa 100? Pila may 1/3 sa 100? Pila? 33 or 34. Nya times 2 68. So kinahanglan labing minus 68 ang makuha nga boto sa mahimong bag-ong Santo Papa. Pero kung mahimo kang elected official sa atong nasod, simple majority.
Unsa man ang simple majority? Basta dili simple majority basta milabaw ka sa tanan. Ana din ang ato dire murag di man na simple majority kay 68 million man ang registered voters. Og 68 million kinahanglan unta ang mudaog divided by 2 plus 1 og simple majority kinahanglan na untay mga 34 million og 1. Adi man na maabot basta nilabaw lang ka. Bisag usara ka boto imong labaw sa pagka-gobernador, butang nato ron kisa metong gobernador si Pam Baricuatro o si Gwen Garcia. Nanglitan ron ang boto ni Gwen moabot og mga 2 million. Niya ang kang Pam 2 million and 1. Daog dahil Pam. Si Pam 2 million. Niya kang Gwen 2 million og 3. Daog dayos Gwen. No. Muna mag-ampo ta. Pero ang pinaka-importante pangutana ikaw rong ni Simba nagdala ba ka sa pulong sa Ginoo? Lingay mong tupad. Ingna unsa ro imong gida nga pulong? Unsa mang pulungas Ginoo imong gida karon? Ako ang akong gida kana ra gyung moingon ang Ginoo baligyae silagslat. Ang mopalit malangit, ang mga daw maimpierno. Ana mo nay akong pulong karos Ginoong gida. In kapadir wa man as Bible in town ang slat bitaw wa na siya sa Bible pero usa na sa gipasabot sa pag-ingon sa Ginoo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Ang ato karong parokya nahimong kabos tungod aning atong mga projects nagkinahanglan siya sa atong tabang. Di na kinahanglan nga ibaligya nato ang tanan. 100 lang kada slot na asay 500 is BF dag. Maura na gikinahanglan 700 sa tulo ka slots is BF dag, GHDP o HPMM. O kung maarimos challenge 11,200 niya kung mo palitaan nakahimo na taog translation sa pulong sa Ginoo nga nahimo ng madanihon. Kada muso dinhing tao sa atong simbahan moingon dayon padir kanindot sa simbahan bisa ka na inyong bangko gilingkuran na naman gani madani ana nindutas lingkuranan padiro ana. Nindot ba o bati? Nya, nganong nanindot mo na? Kay daghan ang nagsigig palit og slot. Na napobre ba sila? Nahurot bang ilang kwarta? Wa kasagaran sa nidunit ani mas midaghan pa. Ngano man kay maunay style sa Ginoo. The more you give, the more you receive. And it is always better to give than to receive. So ang ato sang pilion nga mga kandidato karon kana sang kusog muhatag dili panahos eleksyon kung dili muhatag og serbisyo para sa tanan. Sa inyong tan-aw ron Team Marcos og Team Duterte hain man nilay kusog muhatag og serbisyo para sa tanan. Team Marcos o Team Duterte. Kung asa inyong napilian ana maunay butari. Di kita magmahay ni ana. Kay ngano man nag-uban ang Ginoo sa mga taong kusog mo alagad dili kusog mo pahimulos. Manindog ta. Mga igsuon diha sa pag-ampo mudangop kita ngadto sa amahan ug moingon kaniya nga mapaubsanon amahan patalinghugi ang among pag-ampo. Amahan katalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang katawhan sa Dios tapos maalimahan pinaagi sa santos nga Eukaristiya magkahiusa sa paglahutay sa ilang pagpuyo diha sa pagtuo ug sa gugma magampo kita sa Ginoo.
Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa takos nga pagdawat sa santos nga Eukaristiya, mapalad man namo ang among paghigugma alang sa usag-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga dili unta kita mapakyas sa pagpaambit sa atong tan-ong pan, ngadto sa mga nanginhanglan, sa ingon mahimo kitang sama kang Kristo, nga nagmanggihatagon sa kaugalingon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip o sa lawas, malig-on pinaagi sa iyang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, diha sa santos nga Eukaristiya, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makaambit sa langitnong bangkite nga gisaad sa Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pag-ampo. Labing makagagahom og mahigugmaon nga amahan, dawata kining among pangamuyo, nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday pagtumaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusganan sa tibok niyang santos na simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa og halangdon nga pagka-Dios, pinaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong kamatuuran, sa ingon mahuptan unta kininamo pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ng gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhuno nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mihatag, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila
amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagal lang, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloha kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Malausot kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Dilawangay kalawag kanimo, panipamulong lamang Maayo ka. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao ug himua nga ang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang union with Jesus. Nya mahitabo ra ni kon magpatalinghog kita sa pulong sa Amahan pinaagi sa atong pagtuo ug pagtuman niini. Salamat sa nagpatalinghog sa pulong sa Amahan ug nagpadayon og palit og slots nato. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto na apay 3,678 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,526 na ang atong nadawat nga challenge. Kadtong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, nga gigamit nato sa atong pagpista. Nya karon ato paning pang-premyo katong nakadaog sa ato mga premyohanan na apay 28,398 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 1,294 na sad ang atong nadawat. Unya kining haligi para ni Mama Mary katong para ni Father Arnel, gamay na lang ginahibilin, 141 na lang ka slots, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 20 slot challenge nga tag 2,097 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Nga pahinomdom gyapon, suportahan nato ang Dinner for a Cause sa Our Lady of Guadalupe Parish karong May 10 adto sa IEC, tag 100 pesos tag 1,000 pesos ang ticket. Doon na sa ni siya kalingawan concert sa ato mga singing priest, pinanguluhan nilang Father Kipling Agravante o mga kauban. Unya ang atong prosesyon balik na sa taas, atong prosesyon sa San Vicente Ferrer karong gabi kada Huwebes. Niya ikaugma alas 8:30 buntag ang misa nato parang Rocco sa iyang funeral. So kamong nakaila ni Rocco o anda mo ampo para niya manambong ta diri katong naay lugar
alas 8:30. Adto na to. Salamat diay sa mga nitabang, labihan gid nila ni Kap Pipito, former barangay kapitan naton ni si Kap Victor o uban pang mga taga dinhi nga nitabang sa mga galastuhan nato para ni Rocco. Unya ang kuan atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, padayon mo sa pagsuporta niini ha. Naana ni Roy subscriber nga 248,000. View, like, share, and subscribe every day. Kay daghan tag benepisyong madawat. Una, ma-enrich ta sa ato mga pamalandong sa gospel o sa misa. Niya ang ato sad nga parokya mahatagan sa gamayng income para atong itabang sa mga nanginahanglan, charitable expenses, o makalikay sa tas mga scammers nga nagpahimos. Kay ni aman dinhi ang atong official information inyong makita. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.